Abi ninyo, mga igsuon, kita ba dili ika-deny nga usahay ayha ra ta muduol sa Ginoo kung naatay tuyo? Diri manggod sa ebanghelyo karong adlaw, pag-abot sa Ginoo sa templo sa Jerusalem, naabtan niya saba kaayo ang mga tao. Kay daghan kaayong namaligya. Daghan kaayong negosyante. Mao tong tungod sa iyang kasuko, iyang giabog ang mga hayop, gipangbali ang mga lamesa, gipalayas ang mga negosyante. "Ayaw ninyo himuag merkado ang balay sa akong Amahan." Gipahinumduman ta sa Ginoo karong adlaw, mga igsuon, nga kung magampo ta niya, dili unta nga murag business ang atong relasyon sa Dios. Unsa may basic nga business? Di ba? Kung naa pa kay bugas, dili pa ka magpalit. Pero kung wala na kay bugas, ayha pa ka moadto sa tindahan aron magpalit og bugas. Maunay basic sa business, di ba? Pero sa pagampo, mga igsuon, gipahinumduman ta sa Ginoo nga dapat dili ingon ana nga murag negosyo. Nga kung naa pa tay grasya, wala pa ta manginahanglan sa Ginoo, dili pa ta muduol. Ayha ra ta muduol og naa tay panginahanglan. Dili ingon ana. So karon, akong i-introduce ninyo kining nindot kaayo nga kanta, pagampo ni Saint Francis Xavier, San Francisco Javier. Usa kini ka Jesuit nga pari. Pero ang sumpay sa iyahang pagampo nga gihimo ng kanta didto nako tiwason karong December 3 sa iya gyung pesta. Abangan. Sa pagkakaron, ang first two lines lang sa ang akong i-explain ninyo. Okay? Ingon si Saint Francis Xavier sa iyang pagampo nga gihimo ng kanta. Hindi sa langit mong pangako sa akin, ako naaakit na ika'y mahalin at hindi sa apoy, kahit anong lagim, ako na pipilit nginig kang sambahin. Mauna ang first two lines. Nindot kaayo, no? Unsay meaning ato? Murabag atong giingnan ang Ginoo, "Lord, dili tungod sa langit nga imong gi-offer nako higugmaon ta ka. Ug dili tungod kay nahadlo ko nga may impyerno mao nang gihigugma ta ka. Lord, I love you, Lord, because I love you. Nagampo ko, Lord, nisimba ko tungod kay in the first place, I love you, Lord. Yes, naa ako'y mga pangayoon, Lord, pero ikaduha na lang to, ikatulo na to. May primary reason, Lord, nganong musimba ko pirme, nganong nagampo ko, dili kay mangayo ra ko. Kundili, una sa tanan, Lord, because I love you, Lord. Nahigugma ko nimo, Lord." Ingana unta, mga igsuon, dili nga murag negosyante, murag tag business. Okay? Nisimba ko, Lord. Nagampo ko nimo karon because I love you, Lord. I love you. God bless.